Ako si Don Pulayaw, 7 years ng radyoman sa DXDC Armen Davao. Ako mapasalamaton jud ko sa Ginoo mga kasama, ilabi na sa itong mga suking tigpaminaw, nga wa jud nako damhang kabahin ko sa kumpanya sa Armen Davao. Nagunang sibihanan sa Dakbayan sa Davao. Kini usa gyapon ni kapamaagi sa Ginoo. Sa una, nagtrabaho ko sa mga community FM no, sa mga probinsya, pero wa jud nako damha. Dako kay ko pasalamat nga nakatrabaho jud ko diri sa DXDC Armen Davao. Mapasalamaton kay ko sa tanan og sa supervisor sa mga kauban akong trabaho. I'm very thankful tungod kay maayo ang ilang pagtratar pod. Thank you kaayo og pasalamat pod ko no nga sa gidugayon nako ang Ginoo jud mo ay nagatabang pod sa ako. Sa mga naminaw, thank you kaayo tungod kay inyong gihimong number 1 ang DXDC Armen Davao. Busa kami, andam gihapon mi mo serbisyo diha kaninyo tungod kay inyong gihimong numero 1 nga sibihanan ang DXDC Armen Davao. Ako mo ingon, happy 63rd anniversary mga kasama. Tatak RMN.